Hay mo kakapobre, it's me the organic fish. Ang babaeng tagapagbana sa Afrika. Sayo ko dahil lakaw kay mangumpra ko sudan. Nya magpait pa ko kakong tambal sa kong iro dahil. Kay nag salibanga man ako iro. Nya kuan man dahil. Nag-aub-ubsad ko og tutumaya naglakaw ko kay. Kini mong lugar daghan man ni tinda-tindag ni. Kali-kali ba? Nya lapok man kay gauwan man gud ka bi diri. Unang ay assalamualaikum. Ay. Kuan man dai kanay laging ana ginang vlogger dai na gid sila na to. Hitak dai kay uwan man gud. Nya mato ko merkado kay magpalikog nangka. Palikog kaunon sa mga bata dai ani jud ko magkapobre pag naako sa balay. Pag naako sa Pilipinas, pag naako sa balay sa amuag gyud. Dili jud ko ingon mapabaya sa mga bata balag nagkalisod ko. Magpalit jud ko pagkaon sa unang gagmay pa na sila kapobre kay kuan man kanang mamiu ko sa una para lang maka PO ba PO. Kisa may nakahinumdum sa PO din na. Mag PO ko sa una kay kini laging kuan kining sa kalisod ba nya. Para lang makakaon ako mga anak ng lami nga sudan kay sa unang panahon ka pobre kanang atong anak makatilaw nag hotdog ham unsa pa na diha dako na kay kalipay unang ako magkuan jud ko maning kamot jud ko balag magkalisod ko makautang-utang man para lang sa akong mga anak makapakaon kog sakto munang ako ning kamot jud ko nga mo abroad nga makapag-graduate ko nila college mao ni karon sitwasyon di nila ta ko to kapobre kay ngita pa kong motor.